Australian national nga nalambigit sa rape ug child trafficking cases sa Cagayan de Oro City gikatakdang mag-atubang og dugang pang mga kaso. Ang suspect nga si Peter Gerard Scully, usa ka Australian national, gibalhog na karon sa presuhan sa Barangay Lumbia. Ang pagkabalhog ni Scully nagsugod human mireklamo ang duha ka mga minor de edad nga mga bata nga giingong giabuso sa suspect niadtong Setyembre tuig 2014 sa Barangay Bulua. Kasamtangang nag-atubang pa si Scully og rape ug child trafficking cases karon. Apan si NBI Northern Mindanao Director Angelito Magno nibutyag nga ilang giandam karon ang lain pang mga reklamo batok sa suspect kalabot sa giingong pag-abusar niini sa lain pang unom ka mga biktima sa syudad sa Cagayan de Oro sa nilabayng mga tuig. Wala pay labot dinhi ang posibleng murder case nga atubangon sa suspect kalabot sa giingong pagpatay ug paglubong niini sa patayng lawas sa usa ka batang babay sa iyang puy-anan sa Surigao City. Human niabot ang suspect sa syudad niadtong Lunes, gipresentar dayon siya ngadto kang Judge Jose Escobedo sa Regional Trial Court Branch 37. Si Judge Escobedo ni-issue sab og detention commitment kagahapon ug gisultian ang City Jail Warden sa Barangay Lumbia kalabot sa pagkabalog sa suspect samtang gidungog pa ang iyang kaso sa korte.